The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan. Diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga nasa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo. Magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuuran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, maayong adlaw sa Ginoo. Niyan usab ang atong madumingo, no? Adlaw sa Ginoo nga tulumanon. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ang una gayong tulumanon, no, sa maong adlaw diri sa Armen Dipolog. Okay, ang atong pizza karon, Mayo 8. Mayo 8, tuig 2016. Desperas, no? Sa atong eleksyon. Desperas sa atong eleksyon. Kay ugma naman yun ang atong eleksyon. Maong kining atong tulumanon karon, ato ning ihalad alang yun sa maong okasyon, no? Eleksyon. Unsa man ang mensahe sa atong pagtuo, nga gikinahanglan atong hinumduman para mapanalanginan kining atong eleksyon, nga subli-subli na natong gihimo, subli-subli pod ang mga dili maayo nga mga hitabo diha sa atong eleksyon,
subli-subli nga mga kana bang mga tawhano nato nga mga pamaagi, maoy hinungdan nga ang atong katilingban giuhaw. Giuhaw ni anang kana bang maayo o Dios non yun nga pagdumala. Of course, naaraman gud ni, no, sa ato yung mga kamot, no? Nga mga Pilipino, mga Kristohano, naara ni sa atong mga kamot. Kung dili nato tinud-on ang atong pagtuo, natural, dili pod maayo ang unsa may atong dangatan. Mao nga karon atong ipahinumdum sa matag usa ka nato ug unsa ang mensahe sa atong pagtuo. Now, daghan mang mensahe ug ingon pa sila daghang bersyon sa mensahe niini, galahi-lahi. O kining ang kahayag sa pagtuong Katoliko, ang bersyon niini wala no, bersyon Katoliko. Mao nga atong ipaambit ang bersyon Katoliko, para niining atong eleksyon. Now, ato sang balik lang taon kung nganong Katoliko, nganong atong pasiunhan ni nga ang bersyon Katoliko. Tingali na sa atong hunahuna nga kalain pud ana ni Veritas. Katoliko is specific man gyud. Well, sila pa politically dili maayo ni nga gawion nga kana bang intro sa usa ka pakigpulong. Kay kung moingon gali kag Katoliko, lagmit ang mahuna-huna sa tao, divisive na siya nga pagka mamumulong. Kana bang bahin-bahin. Nga no manghisgutan ni mo nga bersyon Katoliko, nga dili man kay Katoliko ra ang tinuhuan. Daghan man. Okay, mao gyud na, no? So sila pa sa pamulitika, dili maayo nga ang imong i-advertise kana ra gyud ang imong pagtuo. Di ba? O imo yung i-advertise ang nagkadaiya nga pagtuo. Sila pa parang dili ka mahulog nga one-sided. Dili ka mahulog nga bias. Sila pa. Bueno, nahinumdum ko nga naatoy usa ka komentarista mo ingon. Sige lang, og tawgon ta og bias. Basta bias sa kamatuuran. Usara may kamatuuran, kay usara may Dios. Og usara po'y Ginoo, og usara po'y Ginoong Hesukristo. Og usara pod kasimbahan ng iyang gitukod. Pedro, Mateo 16:18. Pedro, tukuron ko ang akong simbahan. Iglesias kinat sila. Kasagarang hubad, iglesia kay ang atong naandan gud nga versions Biblia kana mang sagol-sagol ba glasis hubad na binisaya sagulan po kinat sila. Okay. Naander magud putas mga katsila niadto. Mo na ang atong pinulungan masagulan po kinat sila. Pras anang chinilas. Daghan kay tag mga pulong gikan sa katsila. Pero kay nagkadato man tapod sa atong kaugalingong pinulungan naglambo. Mo na nga ubang mga translator gihubad nila ng iglesia o simbahan o katilingban. Nga sa ato pa, kung atong dili sa gulag inat sila, ingon ani pagkapamuong ni Kristo. Pedro, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong katilingban o iglesia o simbahan. Simbahan, iglesia kinat sila man. Ngayon nga ito ning gigamit, akong iglesia to establish
So pagpabarog nga dili daghan ang kapunungan o iglesyang gitukod ni Kristo. Usara. O gunya nga nung nakatuliko man kana mo'y na missing dimension sa daghan na to, mauna nga bisan unsa lang ang ato bang himuon nga baruganan. Lain-laing version ba? Mura lagi kining atong tinuhuan ron. Murag yung software sa computer. Murag software sa computer na Windows, na Windows 7, lain-lain na pay Linux. Inana. Well, sa Biblia, kung i-general na to, usara ka version. Okay, usara ka version. Pagtuo sa Dios. Usara ka version sa Biblia. Pero ang manifestation, doon ay kanabang paglambo o kanang steps. Usara, pero ang iyang hitsura, gausob-usob. Gausob-usob niya. Ang iyang pag-usob, dili ingon nga kanang daghan yung kayo. Ang atong buti po sapot, ang dagan paghulagway sa Diyos sa iyang pagmando, na una kung atong tanaw ng Biblia, panahon nila ni Noah, itawag to patriarchal religion. Steps to siya, unang kanabang bahin. Dayon, paghuman atong patriarchal, panahon nila ni Noah, sulod dayon tong gitawag na to Jewish religion, katong pagsugod, gisugdan ni Moses. Pero usara na siya. Transform lang ba? Gikan sa patriarchal, dayon Jewish. Jewish, katong gisugdan ni Moses. Jewish religion. Mo ni ikaduhang bahin. So, una, patriarchal, dayon Jewish. So, ang mga tao panahon ni Moses, Jewish na gisundon. Tinuhuan sa mga Hudeo. Dili na po itong patriarchal, kay human naman to. So, pagsulod sa Jewish religion, mao to gitawag tinuhuan sa mga Hudeo. Of course, naa dito napadayag, ang napulo kasugo. 10 Commandments. Dayon, doon na po igipang puno nga mga juridical, kada samaan ng tulumanon mahitungod sa kalanon, o gun sa pato, kanang doon na igipang dili sa pagkaon, baboy, isdang walay himbis, mauna. Napulo kasugo, dayon na apoy gipangduga nga tulumanon mahitungod sa kalanon, na igiisip ka mahugaw, na apoy dili. Ugon sa pato, then naapo dito ka ng tuli, circumcision, mo na entrance sa maong tinuhuan, Jewish religion. Mao na. Dayon, ikaduhan na nga bahin. Pagkahuman na to, katong ikaduhang bahin, o Jewish religion, nga naana bali sa daang kasabutan, kay kining Biblia na to, daan manigbagong kasabutan. No, ang patriarchal o Jewish under na sa daang kasabutan. Di ba? Dayon, paghuman atong Jewish religion, kay sa atong pagtuong Kristohanon, gitapos man to ni Kristo sa krus, na sa pamulong ni San Pablo sa Colosas 2:14-17. Mao nga ang atong bantayan na lang nga sugo sa daang kasabutan, nga obligado ta kanang divine law nga irrevocable kanang 10 Commandments. Pero katong uban nga gipangduga nga sugo, nga gisugo to para sa ilang panahon sa mga Hudeo, dili na ta obligado ato. Kay ang daan lagi nga covenant kitapos man ni Kristo sa krus. Mo na mga Kristiyano, dili na obligado sa kadtong ubang mga balaod nga outside gawas nas napulo kasugo para sa anang tuli, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, di ba? Pero pag sugod sa simbahan ni Kristo, mura sila mga libog, kay magdebate pa sila kay unsa man ni ipadayon pa ni o dili, kay mao manggoy ilang naandan. Pero klaro kaayong statement ni San Pablo sa Colosas 2:14-17 nga katong mga balaod o sugo nga outside na gawas na sa divine law o napulo kasugo, ceremonial ang tawag ana, o gitapos na sa krus ni Kristo. Mao na ang mga Kristiyano diri sa bag-ong kasabutan o sa Kristyanismo, dili na obligado ato katong daang kasabutan nga
dunay mga balaod nga gipangpuno nga gawas nas na pulo ka sugo. Mo pares anang kanang tuli. Unya katupong ang ilang pamaagi sa una galing paglimpyo sa ilang mga kasalanan, pagpapas, ayaw mo patay silag hayop. Himo ko nun ay bayad-bayad sa ilang kasalanan. Pero sa kung kasabutan, dili na kay kamatayon man ni Kristo ang katumanan ana. Di ba? Kung kamatayon man ni Kristo ang katumanan ana. Well, ato ning gihisgutan kay ato manggong pangitaon diha sa kasaysayan sa kaluwasan ug nganong napunta tas Katoliko. Nganong nahimo ni siyang Katoliko. O inani atong timan-an nga patriarchal then Jewish then pagtapos sa Jewish religion sulod dayon ang Kristyanismo. Okay, naa sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 sa karaan kuno ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw ang Dios nakig-istorya pinaagi na ni Kristo. Mao na nga sa bag-ong kasabutan nga ang terminong gigamit sa Hebrews chapter 1 verse 1 to 2, ang terminong gigamit gingon ana nga sa daang kasabutan ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta, pero sa kaulahiang mga adlaw mo't pasabot bag-ong kasabutan nakig-istorya ang Dios pinaagi ni Kristo. Mao na ni ang ikatulong nga bahin. Okay, tulo ra man yun ka manifestation o pagpadayag sa Dios o kinabang dagan ba, transformation ba? Transformation sa gingharian sa Dios. Patriarchal, Jewish, dayon Christianity. Kung mutuotag Biblia. Christianity. Dayon, kining Christianity, ang pinaka-chief mark no? Kining Christianity, ang pinaka-chief mark gilitok na is Ginoo. Kana bang, unsaon na to paghulagway ang New Covenant religion ni Jesus Christ? Kay dili man ni parehas atong Jewish. Kay katong Jewish, naamay na pulo kasugo, dahil naapod tong tulumanon mahitungod sa kalanon, nga naiisipong mahugaw na apoy dili. Dahil hasta po gali ng dugo, dili na. Pagwaon. Kani, naandan man na nila sa pagsugod sa simbahan ni Kristo, sa Council of Jerusalem, gihisgutan nila nga dili paghihapon ni pagkaon ng dugo. Pero katong baboy, isdang ulihimbes, wala na nila giapil. Gawas sa dugo ilang giapil, pero kato ilang gibase sa Old Covenant. Di ba? Old Covenant. Mao na nga ang mga obispo moingon nga ngano nga pwede na ta mukaog dinuguan kay kanang pagdili sa pagkaog dugo Jewish man na. Dili man na Christian teaching kay si Kristo naman manudlo ana. Mao nga kanang pagdili sa pagkaog dugo dili na sa universal teaching. Nya timan ana to nga ang Christianity universal. Dili Jewish lang. Di ba? Mo na kuan chief mark dako kay ang kalainan nga katong Old Covenant for the Jews mo tong gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion. Pero ang kang Kristo dili siya gusto nga para ras mga Hudiyo. Para sa tanan. Mao nga gusto niya nga kining iyang religion, kining iyang tinuhuan tawgon ni universal. Wala gali siya maingon nga kinahanglan sa ako ngalan jud tawgon ning akong religion. Okay, kanang ubang pundok ron ang ilang ingalan ngalan ra man gyud ni Kristo kay si Kristo gud gatukod. Nya moadto pugang Pablo, lain-lain ang iyang pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Usahay tawgon niya ang iglesia ni Kristo. Ang gitukod ni Kristo naa sa Roma 16:16. Kay si Kristo may gatukod. Niya sa Lamsapod version sa buhat 20:28. Iglesia ni Kristo. Pero sa kung ibase na to sa Grego nga translation, ang exact yun iglesia sa Diyos kay Theos may gigamit. Iglesia sa Diyos. So, kung mangutana ta ni Pablo, giunsa niya paghulagway ang iglesia o gingherian ni Kristo diri sa New Covenant, mayon siya iglesia sa Diyos. Tawgon po niya iglesia ni Kristo. Dayon, naapoy mabasa sa 1 Pedro 2:9, tawgon po niya piniling nasod.
Pero usara ni kapundok. Dayon pwede po tawgon ang kining grupo ang mga sakop anig mga natao pag-usab kun born again. Daghan kaayong description si San Pablo. Then gitawag po niya churches of the saints o iglesias mga balaan. Pero usara ni kapundok dili ni kay daghan kay ang nahitabo gud ron wala gyud mo nakabantay ba nga nganong nadaghan ning atong pundok. Okay, ang pamaagi nato ron inigbasa sa Biblia, magtukod naman po ta og pundok atong kaugalingon din. Gamiton din nato tong mga pulong o ngalan nga naa sa Biblia. Di ba? Pero anang piniling nasod. Kanang pagtawag og piniling nasod o piniling katawhan sa Dios, description na diha sa Biblia kisay nagsuwat anang 1 Pedro, gi-attribute na ni Peter, no? Gihulagway ni Peter nga kining katawhan ni Kristo mga pinili. Dayon ang kanaagong katawhan pwede po na tawgon og nasod o nation, mao nang piniling nasod. So mao na paghulagway ni Pedro diha, no, sa 1 Pedro 2:9. Ang iyang gihulagway nga ang katawhan ni Kristo pinili. Pero ang gitawag niya pinili katura pong iglesia ang gitukod ni Kristo o iglesia sa Dios o iglesia sa mga santos kanang gisgutan ni Pablo sa 1 Korinto 14:33. Yang anong imo man ang gisgutan Veritas nga ato man kang hisgutan ning para sa eleksyon. Well, ako mo taga ang background basig malibog mo. Ato sa ning gi-establish ni. Kay kung maghisgot-gutag eleksyon, kinahanglan manggod nga dunay mugiya nato. Di ba? Kay ang nahitabo ko ron og bisag kinsa ray mugiya nato, mao na nga bisan unsa ra pod ang source. Nya wata kahibalo og kasaligan ba ng source atong giya. Mao na nga ato sang sugdan ni. Sugdan ning tinuhuan. Kay kining tinuhuan mo manimugiya nato para makabaton tag maayong eleksyon. Kay kung dili gud ta mo mubase sa atong tinuhuan, magpataka ra man ta. Naamang gud sa 1 Timoteo 3:15. 1 Timoteo 3:15 niingon si San Pablo, ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. Diba niha? Ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. Diba? Og may hisgot kay tag pundok-pundok o gingherian, duha ra man ni kaklase. Gingherian sa Dios o gingherian ni Kristo, there is new covenant. O kining gingherian o pundok-pundok o mga organisasyon sa tao, apil na ning gobyerno, no, nga gitugutan sa Dios. Sa Biblia, kung magisgot tag Biblia, asa man ang mga kamatuoran o unsa mang punduka, unsa mang gingheriana nga naa niya ang pagpanudlo mahitungod sa kamatuoran. Naa sa 1 Timoteo 3:15, haligi og sukaranan ang simbahan, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Wala giingon sa Biblia nga ang gobyerno sa tao maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nga naman, kay ang gobyerno sa tao tinugutan raman sa Dios. Nga mutabang og mga kanang pagpalambo sa kinabuhing temporal o kanang temporaryo nga kinabuhi inon diri pas kalibutan. Kining gingharian sa Dios nga mao ang simbahan, ang iyang mission pagpalambo dili lang sa temporal nga kinabuhi sa tao o lawas nun, kundili ang target yun kinabuhing espiritual o kalagnon sa tao. Duha ang gilantaw sa simbahan mo bitaw nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kay ang sa gobyerno ang iyang field, ang iyang focus o ang iyang obligasyon naka-sentro lang primarily sa kanang kinabuhing temporal diri sa yuta o diri sa kalibutan. Although, mga kasagaran man naa sa gobyerno, mga Kristiyanos raman po na kasagaran, labi na diri sa Pilipinas. So, sa ilang pagtuo, tinuhuan, naapod sila'y obligasyon sa paglantaw
sa kinabuhing espiritual o kalagnon sa tao. Mao bitaw nga ang maayo nga politiko dili lang kay galantaw sa kinabuhing temporal sa tao. Naglantaw po siya sa kinabuhing kalagnon o espiritual sa tao. Mao na nga parehas anang vote buying. Kung ang usa ka politiko mo palit og boto, adili na siya maayo nga politiko. Ngano man, kay iya mang gihulog sa alanganin, gihulog man niya sa peligro ang tao. O kanang pahimuslan ba ng kahuyang sa mga tao ba? Tungod sa kawadon, kahuyangon sa tao, pahimuslan na sa usa ka politiko nga daghang kwarta, mupalit siya. So, iyang gihulog sa peligro ang kinabuhing kalagnon o espiritual sa tao. Mao na nga, kanang klasyas politiko, dili gyud na angayan butahan. Dili gyud angayan butahan. So, mao na. So, ato sang i-establish to, nganong nahimong Katoliko kining simbahan nga gitukod ni Kristo. Nganong nahimong Katoliko? Una, kanang pagngalan-ngalan gud sa usa ka iglesyang gitukod ni Kristo, kung pangutan-o na to si San Pablo, lain-lain ang iyang description. Kaya ngano man, nganong lain-lain, katumanan manggod po na sa kanang mabasa gali sa Jeremias 31:21, nga ang dalan kono butangan og mga timaan. Ya kanang mga timaan mo na iyang mga kinaiya, nature. Ang dalan butangag ilhanan. Unsa may purpose nga ang dalan butangag ilhanan? Parang dili ta mawala kay sampol mo ana ka moagi ka anang dalana then mo pay pag-agi nimo. Nya daghan mang dalan. So masipyat unya ka inigbalik nimo nga makatunong pabagkag balik mo nang butangan nimong ilhanan. Parang di ka mawala. O mo na siya wisdom kanang mabasa nato sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangan og ilhanan. Unya kining iglesia gud nga gitukod ni Kristo, dalan man sa kinabuhing Kristiyanos. Ngano man, kay si Kristo mao ang dalan. Di ba? Dalan sa atong kinabuhi paingon sa amahan. Unya kay ang iyang iglesia o katawhan iya mang lawas kay siya gud ang ulo, no, si Kristo ang iyang iglesia lawas. So sabto na to nga ang iglesia dalan na pod. Dalan na to instrumento nga mapaduol ta ni Kristo o therefore ngadto sa amahan. Nya naaman as Biblia. Buhat 24:14 nga ang simbahan gitawag og dalan. Galing kanang sa Buhat 24:14 ni adto gitawag lang nila nagbakak. Ano man, kay kadtong mga Hudiyo nga wala kasabot pa sa Christianity, mao nang wala nila dawata mo manggaling tong ilang gipa lansang si Kristo sa krus. Kay katong Jewish religion god naamang goy mga Hudiyo nga wa gihapong kasabot. O kasabot bagha pero gahi lang yung ulo nga katong Jewish religion dili to para sa tibuok kalibutan. Temporal to siya, dili to siya katurag yun. Okay, ana man gunang dagan. Patriarchal, then Jewish, then Christianity. Kining Christianity, pang tibuok kalibutan. Muna universal o Catholic. Muna siya. Mauna, unya ang mga Hudiyo di musugot ana, dili noon tanan. Para nila, ipadayon tong Jewish. Na dili man na, kay katong Jewish God, kuan man to, para raman to sa mga Hudiyo. For the Jews, why appeal ang mga Hintil sa ato pa? Kung dili ka Hudiyo, awa kay apil. O pasabot Hintil. O, di ba? Unya, kay si Kristo, dili man na gusto ana nga para ras mga Hudiyo kay kadtong pag-anhi niya diri, ni-anhi siya kay sugdan na niya ang fulfillment. Ang tinuhuan nga para sa tanan. O na, universal. O na, tinuhuan nga para sa tanan. O. Mao na nga si Pablo lain-lain iyang description tungod kay kinigong iglesyaha o dalan naaman ni siya mga kinaiya. Kinaiya ani nga ang mga sakop gitawag sa pagkasantos. Mao nang gitawag niya og iglesyas mga balaan. Usa na estimaan nga ang iglesia balaan tungod kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan o pagkasantos.
Di ba? Dayon sa 1 Pedro 2:9 pod gitawag pod ang mga sakop anig mga pinili. Pero timan-an nato hausara ni kapundok unya nagsugod ni adtong unang siglo. Dili awahin na kay naman yung mga pundok ron nga gamito ng ngalan sa Biblia bisag awahin na natukod. Pras anang pundok nga natukod 1957 dayon gitawag og piniling nasod. Dili na siya original. Kaya ang original nga piniling nasod, ag simbahan rabod na gitukod ni Kristo. Nga gani, kung ato gining idiretso, gitawag og Katoliko. Usara ni siya. Mao na. Dayon, giunsa pa ni pag hulagway diha sa Biblia, kining iglesyang gitukod ni Kristo nga usa. Gitawag po ning mga sakop og mga natawo pag-usab. Kay siyempre, before God bunyagi ang sakop, naa dito ang original sin. Then kung dako na po si actual sin, sa to pa, limpyuhan siya, pinagis bunyag. Inig, mabunyagan na siya, but po sabot, bago na siyang tao. Mao na nga ang mga sakop aning simbahan na, tawgon po og born again. Mao na born again. Ug mabunyagan na ka, but po sabot, na born again na ka. Mao na nga, dili na hinunta ka magpakasala. Pero, naamanggod po yung mga Katoliko po nga, nagpabaya nga mga ginikanan. Mao nang dili bisag gipabunyaga na nila ilang mga anak di man pud ayo tudlo. Mao nang magdako nga dili maayo. Mao na nga dili makita ang pagka-born again. Di ba? Ang pagka-born again diha na nagsugod sa bunyag. Dili ang uban gud usbon man nila ng meaning sa born again. Ang born again kuno mo nang mubiya kas Katoliko. Dili na mao. Walay pagtulon-an diri sa Biblia nga ang pag-born again mubiya sa Katoliko. Dayon magbinutan. Okay nang pagbinutan. Watay question na kay bisag mga pare, ang pagka-born again gyud mo nang pagpuyo nga matarong. Pero diha na nagsugod sa bunyag. Nya ang uban ila man ang usbo ng meaning sa born again. Ang pag-born again kuno kanang mubiya sa Katoliko. Dayon magbag-o dili na. No kay sa Biblia kung ayohon na tugtuon, nagsugod ang atong pagka-born again dias bunyag. Mo na kita mga Katoliko, bata pa ta, nabunyagan naman ta, so dugay na tang na-born again. Galing lang, dili manggod pod, kita mga Katoliko, nagpabaya man ta sa atong pagtuo, mao na nga ang pagka-born again, nga kinabuhi, wala makita sa kanang naa sa mga dili Katoliko. Mo nang makaingon sila nga, sa ang pagka-born again na mga Katolikong badlungon man na, mo nang naapod sila punto ana. Mo nang kita mga Katoliko, magtarong ta. Kay sa atong pagtuo, born again na ta, pero wala lang makita nila ang atong pagka-born again, kay dautan man ta. Of course, dili tanan. Dili tanan. Kaya naman pa yung mga Katoliko nga, tinuod yun nga born again. Paras anang mga santos. Kinabuhi yung matarong mo na sila yung mga Katolikong tinuod nga born again. So, atong balikon ha, ang pagka-born again, mao nang diha nagsugod sa bunyag. Mao nang kita mga Katoliko, dili na ta kinahanglan mag-born again pa nga mubiya ta kay mutipon ta na mga pundok diha nga kumbot na hunaon, dili man na original. Tukod-tukod ra man nagtaho. So, mao na nga niya, mayon po sila nga mabasa sa Biblia Veritas, Iglesia ni Cristo man na. Pero kanang Iglesia ni Cristo mao ra man puning Katoliko kay lain-lain lagi description ni Pablo. Nya, ngano man na siyang nakatoliko man na Veritas? Simple ra kayo. Ayaw na basa ang Biblia, mauni. Kanang mga description diha, panang mayong Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga santos, born again, o kanang piniling nasod, Assembly of God, unsa pa na. Kanang mga description diha, sulti-sulti na sa mga tinun-an sa ilang mga sulat. Agi-lagian ng Jeremias 31:21 nga butangag ilhanan ang dalan. Butangag ilhanan ang dalan. Pero Kristiyano man ta, ang atong priority nga itawag yun sa gingharian ni Kristo o simbahan, katong yung gipamulong ni Kristo. Katong si Kristo yun may namulong, dili lang kay si Pablo. Kanang sa Marcos 11:17, unsa may giingon sa Marcos 11:17 ni Kristo? Niingon siya nga, katubang ang templo, gikuan. Unsa ni? Gibugal-bugalan sa mga tao. Unsa man ang templo, kanang balay alampuanan ba?
balay sa Dios. Ang templo gikuan. Siya na, mura ba gihimong merkado sa mga tao, nasuko ang Ginoo kay wala nila tahura ang templo. Munang niingon ng Ginoo, di ba nasulat man na nga ang akong balay pagatawgon kini o pagahinganlan kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran? Ayuhon na to nigsabot kay naa diri ang Yahweh sa pagsabot nganong nahimong Katoliko ng iglesyang gitukod ni Kristo. Kay nga naman, kay ang gusto gyud ni Kristo itawag sa iyang balay o iglesia alang sa tanang kanasuran. O Marcos 11:17. Now, kaning balay, timan anato, diris Biblia, aduha ang gitumbok ani. Balay nga nagpasabot og building, o kanang simbahan nga nagpasabot og building, ug balay nga nagpasabot og katawhan. Simbahan gyapon na, kay kanang simbahan double meaning na. Simbahan nagpasabot og building, simbahan pod nga nagpasabot og katawhan. Mao na balay. Mo nang giingon diha nga ang balay, giingon si Kristo, tawgon nig balay sa pagampo o mo na building. Dayon alang sa tanang kanasuran. Pwede ra po na sabton gihapon nga kanang balay nagpasabot magkatawhan. Labi na basahon na to sa 1 Timoteo 3:15. Pwede po nato na sa sabton nga katawhan nga maampuon. O di ba? Balay sa pagampo o katawhan sa pagampo. O hinana ng meaning anang balay. O giingon niya, ang emphasize na to diri nga, ingon si Kristo nga, ang akong balay, pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Take note, ato gining ayuhog sabot ha. Pag ingon galig balay sa pagampo, bot ipasabot, katawhan ni sa pagampo. Unya, kanang katawhan sa pagampo, bot pasabot, nagsunod ta sa mga pagtulunan sa Dios. Reminder po ni, nga kitang mga Kristohanon, sundon yun na to ang sugo sa Dios. Ug unsa na ning sugo sa Dios. Diba? Kay mo man yun ay Kristohanon. Para namin kag imong buto ibaligya, wala na itong pagtuo, bawal na. Diba? Mao na nga, pag ingon ni Kristo nga, pagatawgon kini, pagahinganlan kini, og balay sa pagampo, ang buti pasabot ana nga ang iyang mga sakop gisugo sa pagtuman sa mga pagtulunan sa Dios nga mamahimotang santos o mamahimotang balaan. Dayon, ang sumpay ani naa diri nganong nakatoliko. Kay niingon si Kristo, tawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Universal. Di ba? Unya, kiniklaro gyud nga naghulagway ni sa New Covenant religion ni Jesus Christ. Kay dili man ni Jewish, kay katong Jewish para raman sa mga Hudiyo. Giklaro ni Kristo nga kining iyang gisugdan sa bag-ong kasabutan para sa tanan mo nang gusto niya tawgon og alang sa tanang kanasuran. Diya sa King James Version, of all nations. Of all nations. Nakaroon kay dili man dautan nga kitang mga tao ato ning hubaron sa lain-laing pulong, di ba? Diya sa Biblia, mabasa na to, pag-ingon yun ni Kristo, tawgon ning balaya o simbahana o, by the way, asa gali mabasa nga, kanang balay pwede po sabton og simbahan o iglesia? Nasa 1 Timoteo 3:15. 1 Timoteo 3:15 nga niingon si San Pablo, ang iglesia sa buhi nga Dios, mao kuno ang balay. Ang balay sa Dios mao ang iglesia o simbahan, haligi og sukaranan sa kamatuoran. O di ba? Ningon si Kristo nga tawgon kini og alang sa tanang kanasuran o of all nations. Unya kay wala man gibawal sa Biblia ng hubaro na to i-translate. No? Kay kung bawal pa na siya, dili na lang ta mo gamit og Bibliang Bisaya, dili na lang ta mo gamit og Bibliang Tagalog og English, kay translation naman na. Kay kung mubase tas original, Hebrew, Greek, napunoy Aramaic katong pinulungan ni Kristo.
Pero mao na yung mga original nga gipanggamit sa Biblia. Hebrew, Aramaic, Greek. Pero dili Bisaya, dili in English. Para sa anang God, sa Hebrew, Elohim. Dayon sa Griego, Theos. Then sa atong English na God. Diba? Mao na prueba na to nga dili dautan kung i-translate na to ang mga pulong. So kanang pag-ingon ni Kristo nga ang akong balay tawgo ni pagahinganlan kinig alang sa tanang kanasuran, kanang alang sa tanang kanasuran pwede na to na i-translate. Pwede na to na i-translate og usa ka pulong para sa anang universal. Sa ato pa gusto ni Kristo nga ang iyang iglesia tawgog universal. Ngano man, nganong gusto man siya nga kanang naa mo itawag siyang iglesia o balay, nganong dili man niya ngalan? Para mahibaw-an nato unsa ang dakong kalainan sa iyang gingharian o katong gingharian panahon sa mga Hudiyo. Kay ang sa mga Hudiyo gitawag tog Jewish religion o tinuhuan sa mga Hudiyo kay para ratos mga Hudiyo. Pero ang iya dili siya gusto nga para ras mga Hudiyo, kundi para sa tanan, para sa tibuok kalibutan. Mao nang gusto siya nga tawgonig alang sa tanang nasod of all nations. Nasa Marcos 11:17. Marcos 11:17. So, mao na nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. Na atong gi-translate para mamubo pod kanang alang sa tanang kanasuran og universal. Dayon, gi-translate pag yun na to na og Katoliko. Katong gigamit ni Obispo Ignacio. Iyang giinbento nga pulong niya itong 110 AD. Kinsa man na si Obispo Ignacio? Obispo nga Katoliko nga disipulo ni San Juan. Disipulo pag yun ni San Juan, di ba? Muna nga, ako mga tinahod nga tigpaminaw kung sinigurustahay ata aning Biblia o kinsa atong tuhuan. Akong pagkasigurista, mas kung maghisgot galing interpretation sa Biblia, dito gyud ko mangapkap gyud sa mga tao nga kanang tinun-an gyud sa mga apostol. Ano man, mas kasaligan ilang interpretation kaysa mga tao nga awahira karon, di ba? Nga igo ora gabasa-basa sa Biblia, then interpret din nilang Biblia. Sample, si Obispo Ignacio itandi nako ni Felix Manalo kanang founder sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, di ba? O si Ellen White pod kanang sa Adventist, atong iyang natukod na niadtong 1844. Dayon kana pong kang Kibuloy das Davao. O kanus agay na nasugdi niya. Kung itandi nako ning mga tawhana nga nagtukod-tukod og mga bundok sa tinuhuan, mas musalig ko ni Obispo Ignacio. Ngano man, kay si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Disipulo ni San Juan na si Obispo Ignacio. Dili pagaling kay si Obispo Ignacio, dili lang kay siya, katupod si Obispo Policarpo. Tinud-an gihapon ni San Juan. Manggali na, mabasa manggali ninyo na diya sa Wikipedia, kanang Internet Encyclopedia. Pangitaan ninyo sa Wikipedia para mahibaw-an ninyo nga si Veritas wala magtumo-tumo. Nga kana si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, hasta po na si Policarpo. Nga kana si Obispo Ignacio, kuan pag yun na, martir pag yun na dito sa Roma. Kung namartir si Pablo o Pedro dito sa Roma, panahon ni Emperador Nero, kana nasumpay po na si Obispo Ignacio. Kaya gipakaon, manausa man na siya gipakaon si Leon dito sa Roma. Katong ang Emperador wala pa ma-Kristohanon. Sama ni Nero o kisa pa itong musunod nga mga Emperador ni Nero nga nagluto sa mga Kristiyanos dito. Na, si Obispo Ignacio, ang gituhuan niya sa kasaysayan, ang unang migamit anang termino o nag-imbento anang pulong Katoliko. Ng pulong Katoliko. Pero ang uban galing mga scholar aning pag-research sa history, duha ni siya ka-bersyon. Naapoy ubang mga historian mo ingon sila nga, siguro tingali may sila perhaps, dili si Obispo Ignacio mo'y gauna-ana. Walang masulat. Posible ko no nga, naay uban, wala lang masulat, o nang dili takabasa. Unya agad sa mga records
nakita man gud nga si Obispo Ignacio may unang migamit ana. Mo nang gi-attribute niya nga kanang pulong o description nga Katoliko, si Obispo Ignacio mo'y nag-invento ana. Pero ang ubang mga scholar naa sila'y pangagpas nga posible nga dili siya mo'y gaona. Wa lang masuwat mao na ang reliable ang himuong mao'y kasaligan kadtong nasulat. Nya kay sa pagbasa-basa na kadtumang sinulat ni Obispo Ignacio, siya diha man sa iyang sinulat nakita ng unang nakita ng pulong Katoliko, mao nang gi-attribute nga si Obispo Ignacio mo'y unang nag-imbento ng pangalan o termino ng Katoliko. Pero ang pangutana, doon na ba siya gibasihan ana? Makasigurado man gyud ko nga doon na siya gibasihan ana kay unang-una disipulo gud siya ni San Juan. Di ba? Disipulo siya ni San Juan. Siguro, iyang na, atong pangagpas, siguro iyang na absorb. Naa sa iyang huna-huna atong giingon ni Kristo. Nga, ang iya kunong iglesia, o balay, tawag alang sa tanang kanasuran. Unya mo, may meaning anang Katolik. Di ba? O may sabot anang Katolik, alang sa tanang kanasuran. Universal. O lahi lang iyang terminong gigamit. Sa ako nang giingon, dili man daotan i-translate, hubad-hubaron. Di ba? Kana galing, kuan, yung sana, God. O, sa Biblia, Theos sa Greek. Pero sa atuan ng Biblia ron, God. Pero sa Grigo, Theos. Di ba? So, dili daotan i-translate. So, katong mga pulong ni Kristo nga, nag-ingon siya nga, tawgo ng akong katawhan, ubalay, o alang sa tanang kanasuran o universal, ang gigamit nga pulong ni Obispo Ignacio, Katolik. Pero parihas ra nag-meaning kay translation ra man na. O pag siya na, yung kag-alang sa tanang kanasuran, gimubo sa pulong universal, then gi-translate pag yun kanang Katolik. By the way, asa man na gikan ng unsa may root anang pulong Katolik, no? Description ana. Well, wa tay laing bersikulo nga na idumduman gawas anang buhat 9:31. Kung mubasa mo anang buhat 9:31 sa Grigo nga Biblia, naatay mabasa nga Katholis. Mo na pulong nga Grigo Katholis. Dayon depende pod kay naapoy variation sa Grigo nga kata holos o kata holes. Sa in-English ana, throughout all. Sa in-English ana, throughout all. O alang sa tanan. O mo na siya. Pero sa Grigo, o na, katong usa ka variation, Katholis. O diha na, gi-revise lang siguro ni kuan ba, ni Obispo Ignacio. Sa ako pong pangagpas ani, nganong iyang gi-revise kay nagka-evolve man gud ang pinulungan. Nagtubo ba? Kay naglambo man gud ni atong pinulungan sa una, Hebrew ra, dayon Aramaico, dayon Grigo. Dayon pagkaabot sa panahon, naglambo pa gyud ang mga pinulungan na Bisaya, na in English. Ang Grigo nga Katolis probably gi-revise ni Obispo Ignacio. Iyang murag ako yung pangagpas ani kombinasyon ni siya sa Grigo ug kinatsila. O di ba? Ano yung Katolika, Catholic. Pero di ko sigurado ako ra nang pangagpas. Pero dili na importante og unsa gito basta kay ang meaning mao gyud ang body pasabot, no? Mo na no nga sa Grigo Catholic kanang buhat 9:31 mo bitaw ng uban mo nga scholar moingon nga siguro dili si Obispo Ignacio mo gaon na ana. Dili si Obispo. Siya lang may na-attribute ana kay siya ang iya manggong sinulat mo'y nabasa. Ang uban, siguro, kay siyempre kung naay nagsulti ato din, wa masulat, so wa ma-record. Ang na-record, agkanto ramang suwat ni Obispo Ignacio. So, mao nang ang ubang mga reader, sama ni, kanang, nagsuwat gani anang basa-basahon sa mga iglesia ni Kristo. Nalimot ko. Itong pari gani. Nga nag-ingon nga si Obispo Ignacio mo'y nag-invento niya anang pulong Katoliko.
Mao manggali nga si Obispo Ignacio mo ilang pasanginlan mo nagtukod anang Katoliko. Kaya giinbento niya ng pangalang Katoliko. So may tubag na to ana. No? Ang ilang kanabang pagsabot, wa magkadimao nga naman kay ato mang gidawat nga si Obispo Ignacio mahimong siya mo'y unang nigamit o nag-imbento anang pulong Katoliko. Pero dili na sabton nga siya mo'y nagtukod sa Katoliko. Kaya unsa man dayon ng Katoliko, pundok man na siya. Oo. Niya, kung atong uyunan ang ilang pagsabot, mahulog manggod nga ang ngalan mao'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Kay nga naman, pag-ingon nga si Obispo Ignacio may unang migamit anang pulong Katoliko, therefore siya may gatukod ana. Bot pasabot dito nagsugod ni Obispo Ignacio ng pundok nga Katoliko, dili na mao nga pagsabot. Nga naman, ang ngalan dili mao'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Timan na to na, samaan ng bata. Dili ang ngalan sa bata mao'y nakapa-exister o nakapatungha sa bata. Naa ang bata, awahi lang siya hinganli. Di ba? Kay ang ngalan, accident o awahi. Dili mahinganlan ang bata kung wala siya. Di ba? Nauna ang iyang pagka-exister, sa iyang pagkaanak, awahi na siya nganli. Mao nga, sayop ng ilang giingon nga, sa dihang gitawag ni Obispo Ignacio og Katoliko o iyang giinbento kanang pulong Katoliko sa pagtawag sa pundok nga gitukod ni Kristo, nga muingon sila nga dito nagsugod ang pundok ng Katoliko, dili. Awahi ang pagtawag og Katoliko, pero naa na ang pundok. Ingon na ha? Kaya na may uban ilang pasanginlan nga si Obispo Ignacio mo'y nagtukod sa Katoliko kaysa may nag-imbento anang ngalana. Dili, wrong. Wrong interpretation nga naman. Kay mahulog man nga ang ngalan di ay may nakapatungha sa butang gihinganlan, dili. Naa na ang pundok nga gitawag og Iglesia ni Kristo, gitawag og Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga santos, lain-lain ang deskripsyon. Dayon, niadtong 110 AD kung tinuod nga si Obispo Ignacio mo'y nag-unag yung nigamit anang pulong Katoliko, no? So, niadtong 110 AD pinaagi ni Obispo Ignacio lang unang natawag og Katoliko. So therefore, ang konklusyon nganong nahimong Katoliko ang Iglesia ni Kristo, kay gitawag magkatoliko ni Obispo Ignacio. So mao na nga naila na ni siya ron nga Katoliko. Parehas gud ni Simon. Ang una yung description giun sa pag-ila si Pedro, dili biya Pedro. Ang unang description niya Simon. Awahin na siya nga lig Pedro ni Kristo, di ba? Di ba? Si Saul pod. Ang unang description ni Saul, Saul. Awahin na siya hinganlig Pablo. Di ba? Kato si Kuan pod, si Jacob. Ang unang description ni Jacob, dahil gitawag po siya sa Diyos og Israel. O, di ba? O, mao na siya. Now, nganong nakatoliko, nga ang una gyud kung pataaw na tos Biblia, mangutana ta ni Pablo, lain-lain niyang tawag. Iglesia sa mga santos, ubalaan, 1 Corinto 14:33, gitawag pagalig Iglesia sa Antioquia, gitawag pagaling mga sakop, piniling nasod, gitawag pagyud og sana, daghang kay iyang description. Pag abot ni atong 110 AD, nga naay nahimong obispo, si Ignacio, iya na pong gitawag og Katoliko. Therefore, nahimo na po siyang Katoliko. Mao na nga ang tinuod nga Iglesia sa Dios, ang tinuod nga Iglesia ni Kristo, ang tinuod nga born again, ang tinuod nga piniling nasod, maura po ning Katoliko. Di ba? Mao na nga usa ka misnomer, usa ka kanabang dili mao nga pag-interpret nga kung moingon ka nga mubiya kas Katoliko. Ano man kay kanang tanang description na usa man na sa pulong Katoliko ngano man na agi lagi na as giingon ni Kristo nga ang akong balay tawgon nig alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Dayon gi-translate na to og Catholic kay agi ni Obispo Ignacio. Di ba? Mao na nga ang tinuod nga Iglesia ni Kristo Katoliko, dili nang gitukod ni Felix Manalo, gitukod ni lain. Ang ngalan ra mo insakto pero ang gitukod di mao. Naasa man tabi kung sigurista ta. Asa man ta nga sa mga pundok nga
tao ra nga parehas nato may gatukod din nganlan og kanang naas Biblia? O kadtog yung gisugdan ni Kristo nga pundok nga naay nahimong obispo si Ignacio, disipulo ni San Juan, nga iyang gitawag og Katoliko. Ako sigurista man ko, dito ko nga sa iglesia ang gitawag og Katoliko kay mao man gyud to ang iglesia ni Kristo. Mao bitaw nga pasaylo ako sa pagsulti. Daghang mga pundok ron nga ang ngalan ra mo'y tinuod, pero ang pundok dili tinuod. Pasensya na, pasensya. Para sa anang naay produkto, na usa ka produkto, then halinon man ang maong produkto, mao nang giawat-awat pod, gihinganlan pod sa maong ngalan. Di ba? Mao na yung nahitabo nato ron. Mao nang daghan pong ni sunod ana mga punduka kay ang mga gitudlo na mas Biblia. Pero kung ato yung i-cross-examine ka ng ilang pundok, dili gyud Kristo gatukod ana, liman ka ang gitukod ni Felix Manalo, tawag og Iglesia ni Kristo. Ang gitukod ni Ellen White pod, tawag ko no, mo to iyak ko no ni Kristo nga kung historically dili man si Kristo may nagsugod ana. Kanang gisugdan ni Ellen White. Kay ang gisugdan ni Kristo na maklaro na to diya sa sa New Book of Knowledge ug sa Grolier nga Katoliko man na nahinumdum ko ako din ning katapusan akong mensahe ninyo nga sa kuan diri sa Biblia o sa mga standard reference sama aning New Book of Knowledge ug kining sa Grolier, ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag og Roman Catholic Church. Mingon sila nga asa man na mabasa biritas ng Roman Catholic Church. Well, awahin naman ang deskripsyon na. At ang ninyo sunod Domingo pohon, kung dili ko kalimot. Nga nung ang iyang description, daghan, nahimo na siyang Roman Catholic Church. Sinon, kung nagpaminaw mo sa atong programa, niadto pa, naghibalo na mo. No? Nga nung na-describe na siya anang mga ngalana. Okay, now, ang mensahe niini sa atong eleksyon, bot pasabot, nga maminaw ta sa simbahang Katoliko. Nga naman, kay naa sa unang Timoteo 3:15, ang iglesia o simbahan ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. So kung dili ta maminaw sa simbahang Katoliko, mahitungod aning eleksyon. Pag ingon sa simbahan, bawal vote buying, bawal ibaligya ang boto, dili maunang black voting, kamo lang kung magpadayon mo og rebelde sa mga pagtulunan simbahan nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kay wala man tayo igong panahon, ay inyong kalimti, unya, natay tulumanon sa lamdag, alas 12:30. O kita mo ingon, no? Nga, unta, panalanginan ang atong eleksyon ug mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.